RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Gato matatampo, nagdasingan nga Lara. Ha? Ipaila-ila ko ni mo si mong mama? Ula na. Mga pilang sa kabuan pero papagiti ka madasa mo. Ganahan ko nga makailan sa mama ni mo. Sige. Kanus aman. Oh, Marco. Dili ka strikta si mama ni mo. Gikulbaan man ko. Ay, kulba di agad. Buta man akong mama. Oy, di ano man di ay mo, anak. Ma, si Lara day, akong uyab. Lara, si Mama Violeta. Hi, tita. Nice to meet you. Uy, kagwapa man na aning uyab ni mo, Marco. Nice to meet you, pod, iha. Ay, dali mo. Diretso mo din sa kusina kay nagluto ko para ninyo. Mao ba? Maayo hinuon kay buutan day ang mama ni Marco, nak. Lagi, ma. Gaan kayo kung buot siyang mama. Mao ni importante para at least kung kamo manggid gani ang magkadayo ni Marco, wa kay problema sa inahan sa imong bana. Mama said, uy, ba naman sa dayon? Ay, asa man day na pa doong, kasakto naman mus edad. Naamoy mga trabaho, di ba? Ay, panahon na tingali nga planohon ninyong magtukod mo og inyong kaugalingong pamilya. Ma. Sakto sa mama ni mo. Panahon na nga magtukot na gatong kaugalingong pamilya. Ha? O, ang sibuti mo ipasabot? Magpakasal na ta. Marco? Mahal ko ni mo, di ba? Siyempre. Pues ugma dayon. Mamayan mi ni mama sa inyo. Aron magpakasal ta sa labing madaling panahon. Muna, babe. Okay ba rin mo nga anin na lang puyo si mama o ba na to sa bahay? Nga nang dilikod, babe. Inahan ba yan ani mo? Salamat, babe. Salamat sa pagsabot. Maayog gani kay nakaumagad ko buutan o niya gwapa pag yun. Ikaw, gid, ma. Salamat kaayo nga inyo kong ipapuyo din sa inyo, ha? Ma, uy, kaso mauwi. Pamilya na baya ka? Day, yan ako. Oh, Marco, milagro kay sa'yo karon. Dili mo yung balita, Lara. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Unsa? Uy, ngano ba, nak? Nagkuskating ang kumpanya nga kong trabahoan, ma. Unsa? Oo niya, dong. Unsaon man haron? Oh, mangita kong ling trabaho. Oy, hala.
Unya ay kung ingnang na ikaw ba'y mubuhi sa mong banaw sa iyong mama. Anak, yun. Pero okay naman sa di, uy. Pamilya man na ako. Usa pa, ako man maoy na trabaho. Awo, day. Pero basin may magsalig na sa nila sila ni mo, ha? Remember, sa may lawas di mo. Day. Ano man yun eh. Kakatag pa dinis kusina. Mapag ni pag-abot na ako dinis sa bahay gikan sa kapoy nga trabaho. Unya nag-abot na ako, nagkatag lang. Masyalo. Huwag yun makahipo si Marcos ilang kinanaan din eh. Ay. Napay mga bulingon na mo. Nagtipon noob na. Di ko ganahan malihok eh. Kapoy. Pero Marco, babe, dili sa maayo nga inig-abot pa na ako din sa bay. Ako pa may musunod siyang kikanaan. Kapoy pa ako gikan sa trabaho. So, man. Imo nang ipanaong na ako, karon? Ngawa ko'y trabaho? Wa ko'y giingon, ana. Ang ako lang magtinabangay na din sa bahay. Yasa na ni mo eh. Abi kag ikaw may duli trabaho ron? Nga naman eh, o sabay na itabo din eh. Ha? Anak Marco, anong nisakag imong tingog? Naunsa man mo? So, ginim ko siya. Mo pa galing pag-abot sa trabaho, yaw-yawan na ta. Marco, naunsa man ka? Huwag gini mo masabtan akong punto? Ayaw sagit-sagiti ang akong anak, ha? Kay wag kay katungod nga maingon anak nga to niya. Ma, Oy, naon sa gudi ay. maulagi. Sa una, buutan mo kay imama na ako. Karon usab naman. Kung naamilalisan si Marco, mulaban gid siya. Unya, mag-apil-apil. Unya, ikaw pa mo'y nanarbaho, day. Ikaw pa may mulihok sa bahay, ug manglabas silang sinina. Wala man tani kaso na ako, day. Kay again, pamilya sila na ako. Ang ako lang mga, bisan sila mga kinanaan na lang gani unta, makahipos sila. Dili pa, ako pa maoy magsunod. Ay, kapait ba yaan na, uy. Pero sa tinuod lang, day, no? Muro mo kong nagmahay ani akong kaminyoon. Oh, unsa day? Maayo managot si Marco pag-una. Pero karon, nagkatapulan na. Ultimo gani siyang pangbisyo, ani pa mangayo na ako. Oh, kawawa ko day ayo na tawhan na. Saman, di gid makabadlong iyang mama niya. Di man. Gitoleritra sa diya. Ay, ala no. Hi, Lara. Oy. Hi. Ay, kung si Wayne palang imo, day. Di ka tingal ka maproblema ron. Day. Dako ba na gusto ni mo si Wayne, day. Magsige ba yan po na pangumusta ni mo, bisag minyo na ka. Ha? Kinsa ning Win, nga magsigigri akong heart sa imong post? Kauban na ako sa trabaho. Kauban o himo ning laki? Mahimo ba, Marco? Gamay butang imo madayang himo ang isyu. Oy, nga no, man di. Nganong giaway naman sa di mo ang akong anak? Imong anak ang badlo nga, ma. Gamay butang himo ang tag-isyu. Oh, mutubag na ka na ko ron. Uy, ay ginana akong inahan, ha? Kahilas ba ni mo? Ako pa karon ang hilas? Abi ni mo, Marco, gikapoy na ko. Kapoy, ikang dadon. Tulo pa gani ka tuig atong kaminyoon pero bugat na kay kapara na ako. Usa? Gikapoy na kong sunod sa iyong agi. Sa iyong agi din sa bay. Imbis mangita kag paagi nga makatrabaho ka aron na ako'y kaabag din sa bay pero mas busy kasi mo bisyo. O yaon sa? Kada bisyo ni mo ari ka mga ayo na ako. Habi ni mo, mas maayo pa siguro magbuwag ta. O sige. Ganahan ka magbuwag ta. Sige. Nagtuog kang pugan ka. Dili oy, Lara. Mas makakita pa kong labaw pa ni mo. Marco! We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold.
We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. Abigin ako pugan ko niya atong higayon na. Pero wa man. Kapoy man di ay kung ikaw ra mismo ang magdasa o sa karelasyon, no? Maayo nilang gani kay wa pa may anak. Human ato, ako nahibawaan nga nag-inom-inom siya kuyog iyang mga barkada. Og ang sakit, kay naa siya babae nga tapad. Og nahibaw mo unsa pagimasakit? Naa ang iyang mama sa tapok nga murabag o kira para niya nga nailaing babae ang iyang anak. Og dito ko nakaamgo, nga wa gyud ko'y bili parang nila. Sakit ang mabinuangan pero mas lami sa feeling nga makamatakas ka matuuran. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.